Hello, good day to you. Today we are about to learn something. It is entitled How to Start Up a New Life in Jesus. We know that you are now in the year 2024, and starting this year, maybe some of us are having their um, New Year's resolutions, their goals, their dreams for 2024. But have we ever included Jesus in it? So this time, we will talk about how to start up a new life in Jesus. So a truly transformed life doesn't happen overnight. Accepting Jesus as our Lord and Savior is the beginning of our spiritual journey towards starting up a new life. But getting help from our community is what will help us achieve transformation. So, when we say truly transformed life, it really doesn't happen overnight. It is a process. And we need to start with and begin with accepting Jesus as our Lord and Savior. So, no matter how far, no matter wherever we seek for transformation in in the field of business, in the field of entertainment, in media, we may become famous, but without Christ at the center of our lives, we will never be truly happy. So we need to get involved in a community. We need to have a consolidator, a leader, a mentor, or a pastor in order for us to be guided. Because a transformed life needs to be done in a process or by a process. So, here is a truth. Kung gusto mong masira ang buhay mo, iwasan mo ang tatlong bagay na to. So we are going to tackle about three things. First one is relasyon sa Diyos, wherein we can find it here in Mark 12:29 to 30. So it says here, saya ni relasyon sa Dios. So, noon diriya sa Mark 12:29. Unsa man gyud naa sa pakigrelasyon sa Ginoo or sa Dios. Ngano man nga kung mag neglect ta ani magubat ang kinabuhi. So ingon diri utubag si Jesus, mao kinang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gyud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan, ug sa tibok mong usog. Masunod mao kini, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon, wala nay sugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Si klaro kaayo no nga ang mandog gid sa Ginoo is dili para makabaton tag relihiyon, kun dili makabaton gyud tag relasyon diha sa iya ha. So ang kinahanglan nato is hugugmaon siya sa tibuok natong kasing-kasing, ug sa tibuok natong kalag, ug sa tibuok natong salabutan, ug sa tibuok natong kusog. Ang ikaduha kung ato ni siya ang i-neglect sa atong kinabuhi maliban sa relasyon sa Ginoo is kaning pagtuo kang Hesus, pagtuo o pagdawat ning Hesus sa atong kinabuhi. Kay ningon man diri sa 2 Corinthians 2 kaduha nga mga taga Corinto 5:17 kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bago na siyang binuhat ang daan miagi na ug ang bago miabot na. So klaro kay dinha nga kay kinsa kadtong nahiusa kang Jesus bago na gyud siya nga binuhat. So ang daan miagi na ug ang bago miabot na. So naa gyud changes, na transformed life nga mahitabo kung si Jesus gyud ang mopuyo sa kinabuhi. Pero kung wala gyud si Jesus, grabe, dili gyud maporma ang kinabuhi sa tao. So ingon po diri sa John 14:6, ngano si Jesus man? It is because niingon diri nga si Jesus mitubag, ako ang dalan ng kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Si Jesus lang gud ang bugtong dalan padulong dito sa amahan. So makonect na to ang number 1 sa number 2 diri ay relasyon sa Dios, mabatunan na to pinagi sa imong bugtong anak nga si Jesus. Diningon diri sa 12, ang tinuod mao kini, ang motuo ka na ako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat sa labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan. So ang gibuhat ni Jesus diri sa kalibutan
wala siya diri nagpabadlong. So naghimo siya o nangita siya og iyang mga disipulo, iyang gitudloan sa mga prinsipyo about sa kingdom, iyang gingharian sa amahan. Og after mga 33 and a half years nga iyahang pagpuyo diri for 3 and a half years niyang pagtudlo sa mga disciple. So na gi-perform na dayon niya ang iyahang duty mauto ang sacrifice niya sa iyang kinabuhi para gid kitang tanan maluwas gikan sa sala, maluwas gikan sa kasal-anan ug maluwas gikan sa gahom ni Satanas. So mao nay gibuhat ni Jesus kanang pagkamatay siya sa cross. Kung ngano mang si Jesus man pod. Ug ningon diri man gud sa 12 John 1:12, apan kaniadtong midawat ug mosalig kaniya, giatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo sila mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi ug pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. So lisod kayo ni siya lisod kayo ni siya putuuhan nga si Jesus gyud ang dalan kamatuoran ug kinabuhi ug wala nay lain nga paagi. Kung dili gyud ta mabag-o sa atong dagan sa atong nahuna ug dili mabago ang atong espirituwal nga panlantaw aning atong kinabuhi. Kay nagtuo ang tao nga ang tanang mga nakita nila mao ra na siya, dili ang mas importante nga butang is kanang mga butang wala nato makita, which is mao na siya mga butang na espirituwal. So mao ni ikaduha no, kung ato ni siyang i-neglect or pabayaan lang atimanon sa atong kinabuhi ang pagtuo nato o pagdawat kang Hesus, guba gyud atong kinabuhi. So adto ta sa ikatulo no, kung ato ni dili nato ni atimanon kaning pag-study sa Bible, kaning pag-study sa word ba. Ang Bible is mao man siya kanay-lain nga mga version na English, Tagalog o nagalain-lain kung asa ka nga lugar diri sa kalibutan. So ang Bible naglangkob na siya, ang sulod ani is ang pulong sa Ginoo. Ingon diri sa Joshua 1:8, ayaw gayud kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi ug pag kinabuhi sumala sa tanang nakasulat niini ug magmauswagon ka. So ang sekreto dai sa pagkamauswagon is ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kay ngano kanang pulong sa Ginoo is hait pa ni kaysa duhay sulab nga espada, ningon diri sa Hebrew 4:12. Kanang pulong sa Dios buhi ug maabtik kung hait sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Dulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit tinagawat ang utahan ug ang kaayukan. Nagusisa kini sa mga tinguha ug gunahuna sa kasing-kasing sa tawo. So mao nang may mga panahon nga pag magbasa ta sa pulong sa Ginoo, habi na mag-devotional ta, naging mga times nga masakitan ta, na mga naay panahon nga mohilak ta, mokatawa ta, malipay ta. It's because buhi ang pulong sa Ginoo. Ug kaning pulong sa Ginoo, mo gini siya magtudlo pud sa ato unsay sakto natong ah, tahakon nga dalan. Ingon dia sa 2 Timothy 3:16 nga ang pulong sa Ginoo is gininhawaan na siya sa Ginoo. So kung ato na siyang basahon magkaroon gyud ta kinabuhi. Mao na siya. Unya kay kung mao ni yung ikatulo, kung atong i-neglect sa atong kinabuhi, madaot jud ta. So sayon ra kaayo himong guba atong kinabuhi. Sayon ra kaayo paghimo nga guba ang atong kinabuhi. Dili lang nato tuuhan, dili lang nato atimanon ang relasyon nato sa Dios, di nato tuuhan si Jesus, ug dili ta magtuon sa Biblia. Sureness gyud nga atong kinabuhi latagaw pas latagaw. Labaw pa ta sa mga malilimos. So, ug makasalanan magyud ang tanan, kinahanglan gyud mihinulsot ta sa atong mga sala. Kay tulo ka butang nga makasala ta sa hunahuna, pulong ug buhat. So nanginahanglan gyud ta og kanang maluluwas igsuon. Kinahanglan ta ni Jesus kay siya ra man ang bugtong dalan kamatuoran ug kinabuhi. Ingon diri sa Romans 6:23, bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon pananagasas sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anak kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So naalang gyud dinha kang Jesus makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Dili nato duha-duhaan kung wala pa ta nagsugod og basa sa pulong sa Ginoo, abri sa iyang pulong, pagpamati sa mga words niya, ginamit ang mga alagad niya. Si Lord wala man nagkulang sa ato pagpahimangno. Bisan pag daghang mga panahon nga dili ta motuo ug may mga tao nga mag-share sa ato kay gusto tag itaray matuman sa atong kinabuhi. Pero si Lord di gyud na siya muundang. So hinaot nga dili na ta magmagahi no, mamati na ta sa pulong sa Ginoo, mamati ta sa mga pagmaymay, pag
pagtambag sa atoa sa mga tao nga mas nakahibalo sa atoa. Pero grasya ra pud naa sa Ginoo tanan. So mao ra to siya maayong adlaw.